Girumbo sa mga pulis ang sitio Panimbay, Barangay Paquibato Proper, Paquibato District sa Davao City aron opisyal nga ilusad ang Oplan Neneng. Maghatag kini og proteksyon sa kababayenan ug kabataan aron malayo sa rape ug ubang klase sa sexual abuse. Ang Oplan Neneng alang sa suporta sa Oplan Kilos nagpromote og mas luwas nga kapuy-an pinaagi sa pag-awhag sa mga pamilya sa paghimog pribadong espasyo nga katulgan gamit ang simple ug barato nga mga materyales sama sa mga kurtina o divider. Kini nga praktikal nga inisyatibo nagtinguha nga makunhuran ang risgo sa abuso sulod sa balay di ang mga pamilya nagambit sa limitadong puy-anan. Kung bukos nga suporta o commitment sa implementasyon sa Oplan Neneng, usa ka programa sa Philippine National Police nga nagtumong sa pagpaligon sa kaluwasan sa komunidad, pagpanalikod sa katungod sa kababayenan o kabataan. Gipasabot sa programa nga ang pagpanalipod sa kababayenhan ug mga bata magsugod sa balay ug nagkinahanglan og tibuok nga pagpaningkamot gikan sa mga pamilya, lider sa komunidad, mga otoridad ug mga institusyon sa gobyerno. Ang DCPO usab nagpasabot sa hinungdanon nga papel sa lokal nga gobyerno sa Davao City nga ang suporta ug kooperasyon mao ang gikinahanglan aron mapaligon ang mga mekanismo sa proteksyon nga nakabase sa komunidad ug masiguro nga mga programa. Pinaagi sa ligon nga partnership tali sa kapulisan, Davao City LGU, mga opisyal sa barangay, mga lider sa tribo ug lain-laing mga partner nga ahensya ang nahisgutang inisyatibo nagpakita sa usa ka nagkahiusang paningkamot aron pagtukod og mas luwas nga mga komunidad diin ang mga babae ug bata protektado, respetado ug empowered. Ang programa nagdala sa mensahe, luwas nga kwarto, babae ug bata protektado. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.